Gidayeg sa mga opisyales sa Department of Environment and Natural Resources ang inisyatiba sa Kgamhanang Lalawigan sa Sugbo. Kabahin sa province-wide Cleanliness and Waste Management Plan nga gitanyag isip positibong kalambuan sa probinsya. Kini ang personal nga gipadayagan ni DENR Assistant Secretary Norleto Eniran atol sa pagbisita niini sa Kapitolyo ni atong Pebrero 5 humay sa ilahang halapad nga investigasyon sa makalilisang nga binalayo sanitary landfill nga landslide ni atong Enero 8. Kung duman nga ni atong Enero 12 may pirma si Sugbo Provincial Governor Pamila Pambari 4 sa Executive Order No. 3 Series of 2026 sa pag-estationalize sa Provincial Cleanliness and Waste Management Plan. Isip opisyal nga sumdanan sa mga sanitasyon, pagkunod sa basura, sigrasyon, recycling o composting sa tibuok Sugbo. Ang mao nga kamaduay na kay nagtukod sa Provincial Solid Waste Management Board nga gipangulungan sa Office of the Governor Isip Overseer. Atol sa mao nga panagpulong sila si Provincial Administrator Attorney Ace Durano ug Assistant Provincial Administrator Aldwin Empasis. Kauban ang uban nga mga department head kay nagsuta sa fact-finding investigation sa DENR sa kahimtang sa Binalaw Landfill. Ingon man sa Solid Waste Management Program sa Lalawigan ug Dakbayan sa Sugbo. Gisuta usab sa fact-finding mission ang kondisyon sa mga biktima, ang mga hinabang nga pinansyal sa ilahang mga pamilya ug ingon man mga operasyon sa pribadong operator nga Prime Integrated Waste Solutions Incorporated. Gikatakdang isumiter ang report ngadto sa DENR Secretary Rafael Lotelia sa diha nga matapos ang Pebrero sa dili pa man matapos ang Pebrero 2026 aron makamog na og solusyon sa mga problema o pagpasaka og kaso batok sa mga responsableng individual ug ingon man na dugoong panghitabo. Gani matod pa ni Provincial Environment and Natural Resources Office Chief Rodela Bontoyan nga ang solid waste plan sa Lalawigan kay ulahing na review ni adto pang 2018 ubos sa administrasyon ni kanhi Governor Hilario Junjun Davide III. Apan wala kini hatagi og dako nga bilis sa nakalabay nga 6 ka tuig nga miresulta sa limitado nga technical assistance alang sa mga interlocal government cooperation.